Yan lang. Ato lang unan si boss, ato ni kot-koton daan. Di kita magsabaay gani nga kita na makwarta duha. Bay, uli Amerika, amang bulawan. Ay pagbaybay da, bugkag yung ulo ron. Ay mga buot ba, wag mo yung mga buot. Putmula ka, sa man to tong kliyente karon nga mo abot man to ang bulawan. Oh, layo bagay na bay. Oo. Oh, bay. Kumakuha tag bulawan bay. Unsay plano sa imong kinabuhi? Parang plano bay. Tukod kog mansyon bay nga bae day bitaw bay. Grabe pa ng bahay pa Party rin mo. perminti bay. Eh pag nga bay-bay ka, bawal rin ba sa bulawan yung mga tag bulawan? Dili, bawal mo namalikas dili sa bukid yung mga tag bulawan. Saan bay? Ato lang siran bay? Sa wala pa man si boss. Saan dito si boss, uy? Ato yung si boss. Ato klaro to. Walang tos diri sa, ano, main-main ba, main-main? Aw, yan lang. Ato lang unan si boss, ato ni kot-koton daan. Di kita magsabaay gani nga kita na makwarta duha. Bili na to gamay. Gamay ra nga bulawan ang ila. Bilibilan pa man to nga umutoy pulos. Aron ilog ba nga gamay ato nakuha ang bulawan pero ato nang kita guwan. Sige, kita istorya nga mga ato nang testiran. Sige na, biray na. Okay, istorya mga kuan. Tara. Nagmapaw. Ata ba si kaabot to si boss ba? Aw. Tay maputbol ta ni. Naguna-una ta. Lala, naniwi. Diri. Ay, ay pamalikas ba? Wala, Diyos ko. Pamalikas man ka na tester ka dili. Ay na. Si pamalikas dito kakuha diri. Pareyon. Sorry. Lala, niwi na po di sa Picasso. Naradiri. Impas ka ng bulawan karon. Surbulan na ha? Naradiri ba? Lala. Kuya bay. Katuhod rin na bay, tagatuhod. Atad bay, surbula bay lahi man nakabutan di sa mga pa bay. Tuon ako lagi. Okay. Ay kay ko lagi dino. Surbula na ha? Nakautang na rabo XRM ra ba bay? Sabay kay si boss dito. Wa sa kabal si boss na nakuha ta. Sabay niya. Surbula ha, nakaluna ra ko na ni bay. Lulun. Sige, asa na bit bay. Ini kut ta. Kut. Kana. Okay. Diri bay. Bay. Sini tahu ba? Sini tahu. Ay taw wala. Duka na. Marta. Awa na, may ko kaspit ko. 5 minutes later. Ganita ginting. Ano? Ang daki. Bay. Bato man bay. Bato. Oh. Bay. Bato di. Kay mao ganing bawo namo sa unok tong kami lulo nagkuha og bulawan ba? No? Oo. Muna ni bay. Ba. Sige. Imong gitilaan bay nga. Batom ni. Mao lagi na bay. Bira. Dugal na. Sure na yung bato ha. Mao na lagi ni. Dukalon tayo kang piko. Kapoy na bagay kutkot na ni. Lagi na. Apay kauban na ni. Bato magyapon. Bay. What? Ha? Ha? Bato. Ni ana be ko nga bato ang sunod Japon. Para gyapon ani yung kulor. Bato. Dugkal mo sunod bulawan na ikaw bagay makikagulong sa. Bato gyud mo sunod na gyapon. Labay na be. Do, nagkul. Bato na pod. Ha? Sa kalaki. Bato na pod. Bato lang pod bay. Dugkal gyapon lagi. Ah, bahala ka na, uy. Wala ka kayo. Oh, ikaw balo, ikaw dugkal. Ano ang tester, be? May pa ako may mo tester. Ala ka dai. Ulit sa inyo balay. Kung madugkal karon tagduwa rig dugkal lagi. Oh. Mga taong tapulan di kinabahin na. Okay. Wa asli mga pulos. Parehas sa lambos may mga pulos. Uli ulit to. Matay. Sayang-sayang mo isang oras ni. Puya-buya na eh. May panang sus! Nakalonar ba ko kay anak to siya nga surbol lagi daw ang bulawan. May panang hold up na ako karon ba? Dako na daw kwarta. Nakalonar ba ko sa XRM ra ba? Uli dito. Uli. Sis! Bahala ka na oy!
mga pulos. Wa kay pulos imong treasure. Sus, ulit dito. Parehas ra mo boss mga tapulan. Tagpo ra mo mga tiyan, lamay pampakog ni boss. Wa mo mga pulos. 2 hours later. Wa gidi sulod di atay. Okay. Sakto gitong kauban day. Wa gidi bulawan day. Nagtuom po ko nga na ani bulawan riya kay pag tester magut pag ana na green pag ni X. Ana mo to si Tatay Bads nga pag ano sus pag ma-X gani daw bulawan na naabot tong kauban nga sigig pamalikas mga kulira. Bawal hindi mamalikas. Si pamalikas kung uli na sugbalay kapay-kapoy ra ning buka. Kulira mas mga ganun. Kaapoy kayo. Okay. Ay magsurang-surang karon bungkag ni ulap kuhong ko rin lagi ginagina. Kuhong ko lagi. Ay magsurang-surang karon. Paasim sa pagna. Na. Lagi. Impas lagi na. Ayo ka ba di dani eh. Asa na ka tong duka trabante? Okay. Oh, nawag. Lo. Oh. Unya na pagtawag ba kay napako diri sa tresyura nila. Okay. Padung ako. Unya nagtawag ka pakon ko ng ulo ni mo ron. Uli. Unya na pas na mo hindi makita ra taon niya. Oh, sige. Okay. Bye-bye. Saan ka itong mga kagwangan to? Yung adidani. Ay! 5 minutes later. Padulong. Boss. Pauli na mo, boss. Masay mo uli. Muli na mo, boss, kay nagsumpake mo nito sa akong kauban, boss. Naon sa manay mo? Na, di ka, boss, nga ako sa lipakot-kot, boss, siya sa lisang istorya niya wainungdan, boss. Di siya Unsa mukot-kot. man tao mo nga. Ingon bi ako nga pag sabot mo unsaon ninyo pagkuha ang bulawan kay nanatay kliyente mo abot ron. Hapit na ra ba tumabo? Wa na ko ang bulawan. Na, ambot, boss, kaya ako sa gibalita, boss, kay gikapoy daw sa likuan, boss, kot-kot niya siya, may dili mo kot-kot. Na, utto na po kayo karon. Mga buang naman taon mo eh. Muna lang kunin mo, boss. Unsa mo una? Para sa dito, boss, sila nagkot-kot. Bala ka na, boss. Di mo mga buot ba? Di mo mga buot. Putmol ka. Oh, patbol ako, boss. Tira ko mo. Balik ugma. Oh may pa, kay wa kay buot. Bala ka na, boss. Bahala po ka diha. Trabahan pihag atay dako kay tag sweldo. Dako kay atong gisweldo. Uy mga klaro. Anong tamo utro ba si nah, di lagi mo magbahay lagi. Nay pagkara karon bungkag di mo. Kuhol lagi akong ulo lagi. Klaro ni mga tuwana ba. Put mga tuwana gid. Ay mga animal, wa gid nagkasinabot ni mga kagwang nag sama ning sama ning animal. Bay, uli Amerika, amang bulawan. Aw! Ay pagbaypay da, bungkag di mo ulo ron. Uy, boss! Labi na si boss, ikaw man na boss. Bay. Ha? Wa kang ilan ako? Sorry boss, pasensya kay boss. Amang bulawan. Yung bulawan ito boss, abi ko sakto na to pag-test pagtarong. Abi na pag-tester was, abi ko sakto na to. Gipadalaan tabi mong mapa kay motor guide sa kwan, bulawan. Isapot ra ba ko ra basig. Tiwasan to gid mo basig. Kasugo ba? Uli dito tawo. Nya unsa man to tong kliyente karon nga moabot man to ang bulawan. Pasensya kay boss, kay uli mo akong kauban sa boss. Gana gid mo boss. Na akong pamilya ito boss. Nara ko anak boss. Ta, atong aron. Unsa man ito nimo imong kauban nga? Una dito boss, una boss. Aw. Ako pag hindi mo ipauna. Ikaw akong boss. Ikaw mag-iuna. Klaro ika, kuwan ba? Di pa lang boss. Pwede na itong bukla ng piko ba? Kasi kitaan nyo, dako kayo. Okay. Balik bilok. Boss, boss, boss.